Okay, morning guys. Na ako'y na-follow up question akong migo itong basahon. Okay. Migoy, pila di ay magasto magpakasal? Basin maghila ko. Nadlock na ni siya ba? Okay, Migoy. Asa man kakaron? Napakag Cebu or ambot asa nakakaroon no? Na basin na kag Japan? Daghan naman ka kwarta, pwede na ka magpakasal. Ay naghadlok ka ng gasto, masin maghilat ka. Oh, namang good may conversation sa una aning tawhana. Oh, nahadlok na ni hinon. Sa una man good, kami ni istorya, nangutana siya sa kuha, ngano ko nung maghilak ang lalaki nagpakasal. Ako siyang gigay-agaan. Ay ayon ni awata guys, dinit yun noon. Yung nana, gingnan ako, nganong naghilak ng lalaki kay gibugatan na sa gasto Migoy. Siya nga, mo ba? Oh, imagine na Migoy, kung ang imong kita karon, kung gusto ka magpakasal, napaka sa example, napaka sa 100,000 to 500,000 nga butang nato na savings ba? Or na kay kwarta ngayon na daw bi kay imong partner gusto mong gig mga high tech ba? Ana butang nato nga social gyud. Iabot og 1 million ang gasto sumada ninyo. Mo man imong ikadlukan siguro. Nya karon katong akong istorya Migoy ay nato kalimte ato baliko na. Nya pagpasok karon sa babae ako siyang gingnan. Karon Migoy kung pagpasok sa babae nya nana ka sa altar. Nya 1 million. Nya for example tagaan ako siya og distance. Kay kami mga engineer guys. Mahatag mi kuan ba kanang example mga tega-yaga ra man gud gyapon eh. Nabi to mga gibutan nato per square meter ba nga estimate, per lineal meter nga estimate. So ginana nako siya og pasabot ngano maghilak ang lalaki. Nya nana siya, ready nana siya sa altar. Nya ang babae 50 meters pa ang pasuhan. Nya 1 million ang iyahang nagasto. So kung sumaho na to Migoy, 1 million divide 50 meters. Ang iyahang perte kang 20,000. O, hilak ang lalaki oy. Kay patagat tikang niya. Niya katahan pagid sa kanta nga kanang kanta ni Ying bitaw nga ikaw mo na siya. Sa pagpatak patak yung 20 mil. 20 mil. Pag-abot dito dol-dol na sa altar hapit na isa ka milyon. Pero kana guys, katawa lang na guys sabi sa ninyo ng binuang rana. Wala siya nahadlok ni siya. Hadlok ni siya sa akong istorya sa una basin maghilak mo man iyang pangutana gyud. Mamigo mangud mi ani. Pero Migoy, kanang magpakasal advice ta ka. Seryoso ha dili binuang. Kanang magpakasal Migoy, dili importante nga dako mo gastuhon. Ang importante raman sa magpakasal is mablisingan ang inyong panag-uban ba. Ang inyong kuan bitaw panag-uban gyud mo na importante gyud. Kanang cord kanang nangutana man kuan ano murag ano ba bain kuan mablisingan manang sakramentos kaminyon. Ayaw hono na ang dako imo magasto. Ay sabuti sa inyo imong partner nga kini lang ang atong kaya. Ni ayaw pud kay tipira kay hunaon nimo Migoy. Kasara ka kaslon, dili na ka pwede magpakasal. Kaduha, no? Kasara ka kaslon og kinsa ang babae imong gusto nga ipakasal na, ayaw joke Migoy. Kuan na ni siya, tinud-anay na ni, ayaw to imahin to akong binuang ra to. Matay patak sa pagpatak ng 20,000 ana hilak na kada mo man mo bugoy-bugoy ka mo kada imo gi ka hinumduman. Ayaw to, mabinuang ra man to nato. Ang sakto ka na Migoy is mabilisingan ang inyong kaminyon. Mao ra gina. Kung madto ka, kung gusto ka og human sa simbahan, wala mo reception, okay kay na, why problema eh. Gasto lang ka siguro mga akong nadunggan 15 to 25,000. Okay na. Pwede ra mo mahuman pangapi. Dili importante nga kuan, dako kay mo gasto, pero kung gigugma or love kini mo yung partner niya, talaga sarabihan na nangandoy pod biya na mga babae og mapakasal ba nga kanang mutang nato nga kana bitong memorable ba nga namoy album ana nga paabot niyo sa inyong katigulangon mapakli-pakli ninyo ba ana namoy album gastuhi gamay ana siguro kung
Mga around karon siguro mga 150 to 250,000 okay na disente na migoy. Ay kung gusto kag maghilak pagig ka. Gusto 2 million migoy. Then patanawa din ko sa imong kasal basing mo hilak nagikag samot ba. Pakatawa lang na guys ha. So ang ako lang ani punto. Dili kinanglan nga mogasto tag above sa atong kinitaan para lang ta mapakasal kay that is pride naman gud na. Dili nato angay panghinambog nga grabe na gid nato nagasto tapos dili enough sa atong kinitaan maabot na sa daghang loan na example ayo siguro nga namoy mabilin inahong magkasal mo man ang sugod so namoy masugod ba nga financial ninyo nga kung unsay nagkuan na gud mo nagbukod inana nagkuan na gud mo kami nyon isgot na mo partnership na so wala mo kwarta nga bilin nagsalig ra siya sa gala ayaw gastuhan lang ang sakto no ang importante ra man na is mablisingan mo okay migoy ayaw na huno na nga maghilak ka ha pagpakasal na invite din ko migoy pwede ko ni mong ninong bitaw bino ang magulang mamagasago pakasal na migoy ayaw na huno na ang gasto importante nga kuan ka ba nabitong gitawag na to nga nanakas sa tahimik na kinabuhi indot kay kami nyon migoy basta kay mablisingan sa Ginoo naatanan dia okay I hope maalipayan ko kung asa ka migoy ha i-update ko kung asa ka salamat kayo